Kadali lang higala ayaw sa ughawa. Kaya na ako i-share sa imo na verse karon. Giingon dira sa John chapter 15 verse 5. Giingon pa ni Jesus, I am the vine and you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Pasabot mga higala na si Kristo, si Jesus mao ang punuan ug kita ang mga sanga. Dili gayud kita makabunga og maayong bunga kung wala si Jesus. Naay mga bunga pero daot pasabot dili ka connected kay Jesus. Kay diha kay Jesus ang mga butang nga maayo nagikan diha kaniya. Kung nangita ka og opportunity, nangita ka og mga panalangin, nangita ka og maayong pagkinabuhi, nangita ka og tinuod na kalipay, tinuod na kalinaw, anaa diha kay Jesus. Kaysa dihang mo konekta kay Jesus ug si Jesus sab naa kanato, ang atong kinabuhi gayud walay susama. Naay panahon na masipyat ka pero nagpadayon ka na moalagad sa Ginoo, kay ang imong kinabuhi anaa na kay Kristo. Nahimo na ang imong kinaig karon, maglikay na ka sa mga buhat na dili mahayo kay connected na ka kay Jesus. Nga sa dihang makakonect kita, maangkon usab nato ang kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang naghatag kanato karon na mahimong sigurado kita sa moabot nga panahon maluwas kita tungod kay Kristo. Giingon pa ni Jesus, apart from me, you can do nothing. Pasabot kung wala si Jesus, wa gyud tay mahimo. Kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, kawang lang gyud ta diri sa kalibutan. Isang pagmaangkon nimo ang tanang butang, na kay mga naangkon na mga butang, pero kung wala gid kay Jesus sa imong kinabuhi, sayang lang kaayo ang tanan. Manang encourage ko ikaw na pangitaa, seek ang presence sa atong Ginoo. Duol diha kaniya ug siya ang mohatag og tinuod na kasigurduhan sa atong kinabuhi.